Pipila ka adlaw human naglandfall sa Manay, Davao Oriental si Bagyong Kabayan. Mabati gihapon ang epekto sa grabing kadaot sa nga hatod sa mga lugar sa pipila ka lugar dinhi sa Davao Oriental. Dinhi sa Barangay Lamyawan, Caraga, Davao Oriental, bisan pa og wala nay direkta nga epekto ang LPA nga mao ang kanhing Bagyong Kabayan. Nagpabilin gihapon ang epekto sa perwisyong hatod niini sa mga apektadong residente. Kini human nga nahugmak ang Lamyawan Bridge nga maoy nag-inusarang agianan sa mga tawo nga mao lamang ang bugtong nagkonekta sab sa Barangay Pichon ug tulo pa ka sityo sa maong barangay. Tungod niini, apektado ang ilang panginabuhian hilabi na sa mga mag-uuma tungod palisuray na ang pagtabok sa ilang mga harvest padulong sa Barangay Lamyawan. Sa pagkakaron, motor bangka lang ang makatabok sa maong sapa. Apektado sab ang mga baobao drivers tungod menos na ang ilang kita ilabi na sa mga nagabiyahe padulong sa Capoca Falls nga usa sa mga ginadayo nga tourist spot sa maong lugar. Usab karon ang lokal nga kagamhanan sa Barangay Lamyawan nga mapaspasan ang pagpatukod sa maong tulay. Samtang nagpahimangno usab sila sa publiko nga likayan na lang ang pagtabok sa maong tulay kung dili lang man importante ang lakaw aron maluwas sa peligro.